Ah, nakuyawan mo kay taas magbuhok. Ha? Buyag ka na, oy. Long hair ba? Long hair. Ah, may mong isda. Tana? Ah, tanaw na to, be. Unsay isda? Tanaw lang to. Ha? Wala, dindotag isda, uy. Presko ha. Ah. Ah, kuan man ni. Ah, Bato. Isdas bato, oh. Sus la. Ulahag mata, oh. Sus. Si tawagan ni? Bulgan. Ah, bulgan. Bulgan kalamuhoy. Ah, tanawa guys, oh. Tinaw kay now. Sakto kayo panood-an. Panood-an na nila mo na kinabuhi sa probinsya dre oh. Awaan na. Wag. Kamo deng duha na sangga day. Ah, Mo kani bata sa unang dula. Ah kani? Amo lagi. Di na sa takaila ba? Ang akong kadua dira sa nan tito man to. Las Tito, Las Toto. Oh, Sila kubiga. sila day. Ah. Nuning mga panuna. Ikaw kay nagdako na gyud sa panagat ba? Sukad pa sa una. Kabantay ko nimo, lahi-lahi lag kolor ng sakyan na sakayan. Bitaw. Mare. Kaya na ikapito na na kabo. Kapito? Ikapito na kana. Oh, kay basta imong kalo kay lagi ko. Mo na yang kalo, dugay na kini yang kalo. Oh, day. Anindot ng sakayan. Sige, salamat. Oh. Sige ne. Nung Tomas nga no? Dili neryo. Ah, Neryo day. Kitsam day, ah, Neryo. Imong bata, Napay pambot. pangalan mo? Richard. Ah. Amo man ang pambot no. Aw kana. Oh. Nga mo nimo gamita? Wapay tempo sa laot. Ah, Daga na gasto man gud kay gasolina. Aw mo Tomas na itong usa day, mo day Neryo day ni usa. Silyo po din usa. Oh, ah, kaila ko silyo kay slingan man. Nagtataas mo kasi imong buhok. Lagi.